Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hello kaya bag-o pa ng abli mga manong, mga manang labas pa kay na ako mga tindang ukay-ukay. mga suki diri na oy, okay na mo oy. Mga dudong, pwede sang ang tindira inyong okayon. Sugtan ako day car. Dugay na yung taong kay kung naninguha ni mo. Kung sugtan ako ni mo day, di ka gyud magmahay. Di ti ka patindahon og ukay-ukay. Himuon ti kang raynas pa ni May. Hoy! Excuse me din siyo. Dili ikaw ang lalaki nga akong type. Ang akong gusto, guwapo, macho, og labaw sa tanan, dato. Di parehas di mong usalang kakargador sa merkado. Derek, do you take this woman heart to be your lawful wedded wife, to love, honor, and cherish her through sickness and in health, through time of happiness and travail, until death do you part? Yes, Ano madam. ang kasal? Kinsa siya, Derek? Pagkakagdaong, ako amigay mong ipamabdusan, apan kini mabayanan imong pagkaslan? No! Ikaw? Ah! This is crazy! Ikaw ang lalaki, ginatagan ka sa kong cellphone number, di ba? Hala, uy, tanawa. Hi, I'm Carla. Remember? Si Miss UK. So, gilanon nga mulingaw ka ninyo. Mapausab sa inyong adlaw. Makapawagtang sa inyong stress si Miss UK! Miss Teresa Tirol Soria. Direktor, Repon Pai Barillo Morales. Spinner, Joel Benzi. Audio Editor, Eric Bellone. Soundman, Christian Jano. Dalit ka ninyo sa RMN Production Center. Tatak! RMN! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!